Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lani, 53 anyos na karon. Way bana o way anak. Nagpuyo sa Mati City, Davao Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Tabahin kini sa akong mga gipamati karon nga nitungtong nako og 50. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang 9 anyos pa lang ko, nga doon ako'y nakitang dugo sa akong underwear. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, doon ako ipakita ni mo, ma. Naunsa ka? Gikan ko sa CR, nangihi ko ba? Anya? Doon na lagi dugo akong panty. Unsa? Tanawa ko ba? Tanawa ni ma. Oh. Nga sa ato padaga na ka? Ha? Unsa man na, ma? May dugo imong panty, buti pa sa daga na ka. Oh. O sayo, hasad ni mong nadaga. Uy, 9 anyos pa mang ta. Dali, lihian ta ka. Unsa na, ma? Mulayat ko aning ang sa hagdanan, ma? O, kay mo man ay lihi sa mga katiguangan nak. Giingon anak masab kong lula ni mo sa dihang nadaga sab ko sa una. O sige na, layat na ng tulo ka ang. Ay na pagsigig pangutana diha. Inita sa akong lawas, uy. Maligo na ko, be. Di ka pwedeng maligo. Ha? Nga naman, ma? Dili ko na makaayo sa matres nga maligo sa anong adlaw sa imong dugo. Maong patuon na lang. Init manggod kaayo, magod. Ay, pagbasa na lang labakara. Uy, unya itrapo sa imong lawas. Okay, ma. Dali aras pa na akong daysa. Mura magbago lang tong nisulti ka na ako nga gemens na ka. Mao giday. Sa una, hasulan ka ay tano ko na anato, no? Kay kapoy bayag ilis og napkin. Unya usahay, disminoryahon pagidta. Karon ay mabalakan na ta kung dili ta duawon sa atong binuwang sakit. Ha? Uy, usibuti mo ipasapot. Day, ayog saba ha. Ikaw rin akong sultihan ini. Usa man na. Naa na may nahitabo na mo ni Jeric. Hala? Imo na din yatag imong virginity? O, day. Hala, kapila na. Kadaghan na, uy. Hala no? Uy, fourth year high school pagkanit ta. Magkamadlok. Sa primero, nahadlok ko. Pero, nag-control man gid mi, day, aron sa paglikay nga dili ko mamabdos. Na, kuyawa na kung masipyat mo dahil ni uy. Unsa? Dili nakapila ka adlaw? O, Jeric. O, napulbaan baya ko. Basig mabdos unya ko pa. Pero nagamping ta, di ba? Tingaling nag-overthink ka diyo eh. Jeric ba? Ay, wala na eh. Ako kung naagyod. Basig din ako. Unsa? Nagamping man ko nga dili ka mabdos. O, nahibaw ka gid niya na. Kung pananglit, mabdos jud ka. O, klaro na lang nga din ako. Jeric, oy! Lano, wabayalay na kailabot na ako. Ikaw ragyod. Kinsa nahibaw, buyab-buyab kag lain. Ano? Permit dita magkuyog. Oh. Oh. Kisag pa ko nimo. Tungod atong hitabua, gibuwagan ko ni Jeric. Nisamot ng hinuon ang kakulba nga akong bibati nga nakigbuwag siya nako. Unya na dili pagyud ko. Nagkan kayong nisod sa akong hunahuna ato nga time. Numero 1 gyud ang reaksyon ni mama kung panangli tinuod gyud nga mabdus ko. May nalang gani kay pila ka adlaw sukad sa maong hitabo.
Perti na ko lipaya pagkahibaw nako nga gidugo na di ay ko. Unya, Mo ni giingon day nga sa sunod magamping na kasi imong pagkababay. Pasalamat ka. Gidungog gyud imong pagampo sa Ginoo kay kung wa pa, luoy gyud unta kay karon. Kay wa may ayo ang amahan unta sa imong gimabdos. lagi day oy. Dako kay akong pasalamat nga wa gid ko mo mabdus ay. Lesson learned na gina nimo ha. Ug aron safe ka. Ayaw na usbi, uy. Kay basin unyag makatiming na pagkagway ayaw nga lalaki. Unya, pila pa baya ka tuig una ta mag-graduate og college. Magkahuwat naman ang butanga ba? Day, Uy, lani? Miinom kag bugnaw bisag na ani mo? ha? Nga naman di ay ma? Bawal, uy. Nganong bawal man? Doon ako'y nabasahan sa internet nga bawal ko nung mo inom og bugnaw nga tubig. O baka ha, mukaunog-unod sa lubi. Para pagpugong sa blood clot o baka ha, pagkawaani. Lano? Sa may connection anak magwad? Ay, tuma na lang good. Ikaw no, mura gid kag korek, uy. Mura man ninunog mas daghan pagkag nahibawan kay nako. Ulagi maoy. Ilisin na. Kanang dili bugnaw ang tubig ang imna. Ay, oh ma. Puya sa daning mama, uy. Daghan kay tuo-tuo. Daghang bawal kay kuno. May sulti sa mga katiguhangan. O baka may nabasahan niya sa internet. Bahala siya, uy. Magtago-tago ko, muinom ko bugnaw ng tubig kay uhaw kaayo. Init gud kaayo ang panahon. Unya, dili ta pa imnon og bugnaw. Dang, kumusta mo ka din eh? Okay ra. Maayo kay naduaw ka din eh. Nagunahon na sa guni mo nang, uy, nga ikaw rang usa. Kinsa man tayo magdahom, nga, sa kakiat di mo sa una. Madagang guwang di karon. Unya, wa po dyan kay anak. Ay, mao gini akong kapalaran undo. Kung buhay pa untas mama ron, mag-uol dito na nga, wa ka maminyo. Ay, gidawat ko naman na dong. Usanis mga butang nga dili nato kontrolado. Basi kapalaran gyud din ako nga mag-inusara hangtod nga matiguang ko. Dang, Uy, dili pa man unta ting duaw sa akong binuwang sakit. Nganong naa naman ako? Ngano man eh. Sakit man inig pangihi na ako. Karon nga nitong tong nakog 50, una na kong nabantayan nga dugon ko bisag dili pa unta ting duaw sa akong binuwan nga sakit. Inig pangihi na ako, sakit man. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dunay mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Sa una, nagtuo ko nga normal lang kay gidugo lagi ko. Pero sa dihang ako og yung nabantayan, katulo man hinuon ko balik-balikan sa akong binuwan nga sakit. Sa usa lang kabuwan, katulo siya. Normal ra ba ni og tungod lang ni sa akong pangidaron? O nganong sakit man pod inig pangihi? Ikaduhang pangutana. Posible ka nga tungod ni sa akong kagahi ug o kaniadto nga musupak gid ko sa isulti sa akong mama? Unsa man ka tinuod nga makadaot kuno kon moinom ka bisan unsa nga bugnaw basta naa nimo. Hilig manggod ko og moinom og bugnaw nga tubig sa una. Ikatulong pangutana. Mahimo pod ka nga sintomas ni padong na sa pag-menopause nako. Pero sakit man inig pangihi nako. Duna ka ko'y infection? Ikaupat nga pangutana. Karon mo rakog ni hugo. Unya usahay, makafeel ko nga bugat ang akong puson, unya mo rakog pirming gikapoy. Unsa man ka ni? Normal ra ba ni sa akong pangidaron karon nga nitong tungkog 50?
o kinahanglan kong magpa-check up na aron sa pagsiguro. Ikalima og katapusang pangutana. Sa pagkakaron, wa pagid ko'y plano nga magpa-check up, kay wa pa manggod ko'y igong kwarta. Unya mabalaka ko, basig na ay mga urgent nga palitonon human ko magpa-check up. Doon na ba mo ikasuggest nga tambal nga mapalit lang nako nga baratuhon o baka kanang mahimo lang nakong mapangayo sa sentro? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological problem, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dribas mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow. Mao gyud no? So, kuan kita. Sikay-sikay lagun taning kinabuhi no? May sayon pulos ni lisod. Pulos ni lisod. Kaya we have to respect each other. We have to respect each other. Kay bisan pa magunsanin mo ka adunahan, wa kay respeto sa imong silingan, di gina magtagad-tagad nimo. Kay ngano man di sir, daghang kag millions, ano ba ikaw tigpalit sa mong bugas di sa amo, maka-afford mo mig bugas. Di may ka-afford sa imong BMW o imong Mercedes Benz. So naman may multicab. Ingon anar ko ning kinabuhi. Inilang kitang tanan dato, ha? Dato tang tanan kay definition sa dato, kung ikaw kontento, happy na ka unsay naani mo, dato na ka, ha? Pero bisag daghan na kag bilyon sa bangko, sige nga po kag pangawat niya, pobre pagyapong kamay. Okay? Nga saba ba ko? Nga saba gamay. Ang ato magtatampo ko na lawa si Lani, 53 years old, single, taga Mati, Davao. Ang iyang problema may kini sa iyang bleeding ba to? Murag something like that, no? At batin to ganyan sa drama. Kuha na ni si Lani, 53, pero single ni siya. Walay bana, walay anak, no? So, ako lang paning kamutan, Ma'am Lani, na yung mga pangutana matubag nako, no? Unang pangutana ni Ma'am Lani, no? Doon na yung mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Pag-una, nagtuo ko nga normal menstruation lang. Pero sa dihang ako yung gibantayan, katulo man hinuon ko gibalikan sa akong binuan nga sakit sa una lang kabuan, sa usa lang kabuan. Normal ra ba ni ug tungod lang ni kay akong pangidaron. Anong sakit manggod inig pangihi nako? Well, akong makuan mamla, no? Tulo kay gayon sa kinabuhi sa usa ka babae nga mausab ang inyong hormonal level sa progesterone ng estrogen. Kanang magdalaga ka, kanang magbuntis ka, o kanang magmenopause ka. At your age of 53, musod na ka sa menopausal stage sa edad sa mga babae. Kaya ang kasagaran nga magmenopause late 40s o early 50s with the main age of 52. So ikaw 53, murag musod gyud ka nang mga bracket. So kung magmenopause na ganyan usa ka babae o maghapit na magmenopause, expected na siya, Ma'am Lani, nga may regular good ang interval o ang kadaghanon sa inyong menstrual blood, no? Unya na kay gitawag og dysmenorrhea, no? Nakitawag og dysmenorrhea kay siguro prostaglandin level mapiktuhan pod, unya na kay problema sa pagpangihi kay very proximal rabaya na siya, no? Ora nang iriha nga sa ihi o gianan sa sperm o kanang egg, no? So kung naay problema sa imong internal sexual organ, posible pud mapektuhan ang imong urinary tract, no? So mao na nga kung magpa-urinalysis ka, kung i-suggest magpa-urinalysis ka, makitandang daghan kayong mga bacteria, whatever nga mga infection, sign of infection, pwede ka mo inom og antibiotic, no? Daghan antibiotic available na in the market. So, mao na siya ko ikasulti sa una nimong pangutana. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga tungod ni sa akong kagahi ug ulo sa una nga musupak yug ko sa isulti sa akong mama, unsa man katinuod nga makadaot kuno ang painom nako og mga bugnaw
basta nimo hilig bagyod ko mainom og bugnaw nga tubig sa una god. Well, sa una pero wa man ko kabasa na sa mong libro nga bugnaw or init nga tubig makaapekto sa mao na no. Hantod man gani karon no. Inom galing kay lalaki magkuno pero para dili maligo kung naani mo sa mga babae. Sa una ra na no karon mas maayo mo na limpiada kay ka dili mo mao ni mo buhat-buhat og kuan na may mga nag-menstruate nga mga babae mo report mga ipon sa trabaho kay kinahanglan so naatay mga ubigay ni all around no da sa Mati Davao I'm sure na mga ubigay ni dia nga nag-practice mo duol ka mamlani unya nga kanang doktora kanang sign na ba ni nga magminupose na ko or unsa man kay imo ika komentaryo ani nga akong kahimtang ngo kay padung na magyud ka magminupose or nagminupose na ka so mo ni katulon nimong pangutana mo nga apektado ang imong urinary tract functioning very proximal ra na duol ra na kayo diha nga mga parte sa lawas sa babae or posible nga na infection going so kung magpa-usabo na ko kung magpa-examine ka sa imong ihi masuta diha kung nabaka infection going on and you can take antibiotics. Ug don't feel bad about it, no? Kay ang mga babae mabot magud sa panahon nga magmenopause, no? Unya expected na nga na mood swing, moody, dali may ubos, uban irritable, mabitan nga manamay gitawag mo pre-menopausal syndrome, ha? Mausab ang mood sa babae nga magmenopause, no? So mosabot na lang po tani ana. Sunod nga pangutana, karon mura kog ni hugo ning gamay siya ning daot unsa kahay makapil kog bugat sa akong puson unya mura kog perming kapoy unsa man kahani normal ra ba ni sa akong pagidaron nga tungtong na kog 50 actually 53 na gid siya no kinahanglan kong magpa-check up ug aron sa pagsiguro kinahanglan ka magpa-check up Ma'am Lani diya sa Mati Davao sa usa ka gynecologist nga mo confirm nga nagmenopause na ka unya you need to adjust your lifestyle unya maybe you need to take vitamins kinahanglanon og kaon og mga healthy foods kining hugo magka no sinaretsyon na kaayo nga kanang napakay problema sa imong pag-menstruate unya kuan pa ka malnourished pa ka na duha na ang problema diya sa Mindanao daghan man kayo daw mga pagkaon nga dili angay palito nimo sa market no daghan piting nindutan ng Mindanao anywhere in Mindanao binadiya sa Davao area ako giusab og great si Bob ug si Rose Trinidad mao ron punay akong migo diya sa Davao nga gisuroy man gani ni Bob sa una da siyang durian plantation patang ninduta sa durian plantation ni Bob Trinidad oy inaot Bob nga inagbalik nimo nga resibo dalhi tawon ko usa ka buok durian. Okay, sunod nga pangutana. Sa pagkakaroon, wala pa gyud ko'y planong magpa-check up. Kay wala pa manggug ko'y kwarta. Sa mga kay urgent nga paliton nun after pagpa-check up, di ko niya mapalit. Napamoy ka-suggest nga tambal, nga mapalit lang kung barato, nako nga mapangayo sa sentro. Yes, yeah, you can go to the health center sa inyong barangay, Ma'am Lani. Na sila yung mga tambal niyang panghatag na. I'm sure na sila yung mga ferrosulfate ya sa mga taong kulang og iron or mga anemic, no? Or na sila yung mga multivitamins diha. Nya, sa imong po nga ada-adaw nga panuda, na lang po pirmi kang kanang walay mga vegetables. Kinalan kaon kang vegetables. At age of 53, dugay ka pa kayo matigulang. Kaya sa among libro sa psychology, ang kana kulong tigulang 80 ng edad. So anybody below 80 di pa na tigulang. hangyo ha. Wala nga sumuduol gyud ka ug panimtang sakit gyud kayo kan take ini available analgesic, ibuprofen, acetaminophen, mefenamic acid, paracetamol, pwede na yung pang ma-over the counter man mapalit ra ni. Pero wa na gyud ko mo sa muduol kada sa Mati Davao, gusi ka usa ka ubigay ni ug why budget dool da sa health center ha kanang mga midwives, nurses ug na mga doktor bisag dili ubigay ni makahatag nimo unsay available nga libreng tambal diha sa mga health centers. Alright, nakasabot ka sa kong speaker nimo Ma'am Lani ug ngadto sa atong mga listeners all over Mindanao ha.